sa dam. Wala eh. Pila sila ka maestra diha pod? Uy, daghan na sila. Daghan pa sa kapatan. Mura po siguro nga bang maestra rin ba? Kaya magpabuntis na lang. Steady magyapon. Eh. Naghanag. Grabe. Sus, murang dagana. Manginit pud mong lubutan ay. Ika kala laraso ni mo na dia. Napay mas kuan dala na dito sa nahon tuwan kita. May magbaktas di ay diyang dapita. High-tech na sila na sa bukid. Ay, piso wifi.